Na ako'y patay nga langaw. Aw, duwa pa napatay, buhi pa niya. Ako ni bahog sa jumping spider. Try na to pagbutang kung mo iyahabang makaon ba niya dito sa way. Hinay-hinay siya. Pabinyag makalupad pa, hinay-hinay siya. Paspas na eh. Dagan niya na ron. Bang. Dagan kina sila dire nagpaabot sila nga nailangaw ba. Salamat ka ha, no? Tanaw ra ba sinako? Kakaon na siya. Ito na, pangitaan na po na ito na pagkaon na ito.